Giimbestiga na sa National Bureau of Investigation Region 11 ang pagpusil patay sa kapulisan sa gikaingon nga responder ato sa pagpanunggab sa Davao City kung asa napatay sab sa kapulisan ang sospek sa krimen. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Nagpaigay na sab og investigasyon ang National Bureau of Investigation Region 11 sa pagpusil patay sa usa ka giingong responder atol sa pagpanunggab sa Tagum City niadtong August 9 kung asa duha ka babae ang namatay nga gitunggab sa suspect nga gwardiya. Kinsa patay sab human gipusil sa responding police. Atol sa insidente, gipusil sab sa kapulisan ang usa ka lalaki nga gikaingong responde lang unta. Dead on arrival kini sa ospital. The instruction was not coming from the family, but City Prosecutor's Office of Tagum was the one who requested the National Bureau of Investigation to come in with the investigation. Sumala sa NBI, posibleng kasuhan ang pulis nga namusil sa responder kung mapamatud-an nga duna kini kalapasan, gituyo man ang pagpamusil o dili. Lakip usab sa ilang giimbestigahan ang pagpamusil sa mga pulis sa suspect nga gwardiya. Kinsa duna kinibit-bit nga kutsilyo dihang giingong midasmag sa kapulisan. Samtang, andam sab nga makikoordinar ang Regional Internal Affairs Service 11 sa investigasyon sa NBI. Kung sa tingin namin na kung may mga ebidensyang nagtuturo na binaral talaga nila intently, no, under the law, no, with motive intention na patayin, of course they will face a case for murder. However, kung wala naman tayong ebidensya at hindi naman sinadya, no, this is purely an accidental one, they will also be facing a reckless imprudence resulting to homicide. Ginahulat na lang sa NBI ang resulta sa medico-legal. Human gipailawom na sa autopsy examination ang lawas sa gikaingong responder. Maganda rin yan kasi at least kung ano man yung magiging result nila, magkakaroon naman kami ng ng coordination sa kanila. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.